Matay na ka. Gihamon mininyo? Gihamon mininyo? Siguro kasi mo utok. Gihamon mininyo? Ayaw ko, day. Ayaw ko si Jarakan. Politiko. So, ano sa'yo kasulti ninyo? About sa politics ron? Bombarding. Alarming. Labaw na kay ting election na. Gawas na sila. Mga kitang tao. Mga diingon na ito. Mga batasan. Mga sa pait-pait o gulay. Oo, bitaw no. Nay! Ay ko kalinti, Nay. Hindi na ako mag-mention, Nay. Kaya priso ko, Nay. Pait-pait o gulay. Aning nan. Soy-soy. Kadayanan. Sag na ikar. Ayaw na ko. Hoy, kaila ko ana. Uy, kaya ilasab ko ana. Laing mga iladong mga batasan. Iladbog now. Paghapi, basta May no, manggawas lagi na sila. Pero after May, After me, what na? tangal na Season sila. mo nila ng mga plastic. Yun sino sila nga. Tumahalo Kayo na. ang boss ko. So, Kanus- ah! Para ko sildo sa amo, kay kong boss. Kayo ang boss ko. Kailan Kanya mo ano? pag, Pagkasong na. pag nakaingkod na kay, bye. Di na. Di na mamansin. Wala na. Di na Ang mapay... halok, uso nga ilang campaign nga mandaot. Uy, dagan na lang without. Dagan na lang good no. Daga na lang mo. Hindi may po makadaog. Nagkatag na sa Facebook, gagana mag-deactivate. Pag-deactivate sa IDH. Ikaw nag-goal nga ako na. Muna nag-trunks. So ito, istoryahan pa. Kanang nanagan bitaw nga bisag unsa pa na kanang preamble wa kabayo. Ay, basically. Oo. Dapat jud kabayo Tapos sila. bisag isa ka low wa kabayo. Dapat jud Abti kabayo. krabing ipasiminto na mong ibaya ipatiles na mong ang dagat. Buang lang sila. Speaking of otso. Otso Pag dili. elementary, 5. Dili Uy, siya. promise nga buang na sila tong sa to. Itong Katong nag-jet ski. abi na itong Minsan, balik. Scarborough Scarborough Shore. Scarborough Island. Scarborough. Scarborough. Scarborough gani. Scarborough. Kalburo man ang imo ng saging. Kalburo buang. Scarborough Shore yung ila tong i-challenge si Duterte yung mag-jet ski. Minsan na sa hagdanan. Matay na ka. Kan silang baktas kung gina diri sa Mindanao. Gani. Unsa na lang kamoy na ngadto no? At ito, magtsang isog mo ito, yung business China diretso. Mm. Paay Wala sila naguna-una ba nga di man gud nato kaya pilihon ang China. Nakaya man kunotar. Hindi dili ay buang sila. Kaya kung sila 8 mo adto. Tanawa raw dai. Ano Power Ranger Kung mo? gusto dyan nimo kayahon ang China ang ila po sila nga to Ginoo ako buyo. Buyo. Makaya ni mas may Ginoo ako po silon kay mo buyo papatay na ka. I-try na na ni chlorine wa gazon. Unsa din na sila walo eh. Walong dugang putong isa. Tiyam. Ito no. Una ta sila ba nga ilak nga unsa kay outcome kung magkalaban ang China ug Philippines kay una gamay ra baya ang Philippines. Nagulan pag mga bayot na naghatag sa kalibutan. Bitaw do. Okay rag mga bayot gamhanan ug ilang giingon nga bayot gamhanan kay musukol ga Miss China pero Power Ranger. China pero Power Ranger. Dali ra. Nag-lipstick ray daya. Nga kay Ginoo ko. Bayot pa imos. Okay ra sila yung atubang walo Power Ranger walo si pink si blue. Bitaw no mga isog. Rainbow na sila long. Mga isog mo Thomas China kay Kapila. mo. Bitaw no. Tsaka labanon nila sa Duterte nga. Nasunod Bright naman. pa manas tanan bright. Nasunod no, managan mo tarong punyo pag manaog mo na inyong agi. Kabalo mo ni Duterte, matan pa nas baki. Matan Matan na pas pinyas, bukag. Oo. Ayaw kalaban na tar kay ikaw paadto pa sila pabalik na. Pabalik Balik na. pa. Kunaha pa si ganang kagudzurong kanina pabalik. Gunita na yung buhok. Oo. Ay pag nanakay. Ay, mo dito dyan yung buhok no? Ayaw mata. O, dito dyan yung buhok. Jewel? Si Junel. Oo. Junel. Hindi ko mapildi. Dalalisan pa doon nilang mag-martial law ang Mindanao. Wala Wala mga mga gani. Nagbagot-bot dire. wala mga may nagbagot-bot, nagabomba doon sa unahan. Stilingan na lang. Kuha na, tira-tira. Ito ang buko ni taga Manila, no? Murag kalayo lang siguro sa bala. Ang reklamo sila nga, wala sila kabayo ni Ginoo ko. Alam mo diri sa kuan, Mindanao para ma-feel ninyo kung unsa. Makaingon mo nga dili jud sakto ang ingon nga sakto ra pod nga nag-martial law. Yes. We are in favor Namatay 100%. Sulong.
Mindanao. Mindanao, Magbahut-but. Sanay ka. Sanay ka. Siguro kasi mo utok. Gihamon mininyo. Ayaw ko si Jarakan. Gihamon mininyo. Magdadyaw mo ha. Yung taga Mindanao mong dako. Istorya mo kung sa ngano mang di man mo ganag martial. Bitaw mo. Ayaw ipareha si Duterte ni Marcos. We are not against Marcos but we are in between of them. English. Bayo. Pasabtang 8. Kamong waloha mo, pagbawas-bawas na mo. Parang mahimo lamang mo 5, okay ra, at least dili sakit sa mata. 8. Kapit. Pinaghatag ra mo kalangag. At least amo gipaybaw, amo rang gipagawas na among kalain sa mga politiko. Sakit na gyud sa matang. Nga- sa Nga against sa among president. Of course, kay as a Mindanaon, we do not denounce Duterte as our Hindi president. ko English. Hindi namin siya kinahihiya kahit anong gawin niya kasi alam namin na wala siyang igagawin na mali. Correct. Kasi tao siya na may dignidad, may puso, kagaya ng saging, hindi puso ng dilata. Puso ng Nang saging. dilata. Ang mga topic good sa kuan sa English na mo. Mm. Kinahihiya mo ba ang Duterte's administration? No. No, kung gusto nimo i-sum up ang tanan, imo elaborate every iyang na kuan ng mga projects na himo, grabe gid kadaghan. Ang Ang past imong isa ka Manila administration. paper di jud mahul, maghanap ko jud kang mas dako pa tarpaulin imo suwatan na. Past administration, hello. Hello. Left the group. Puro Dili drawing. man god kay ila man kung gibasa si Duterte wa man nahuman sa kuan previous president, di ba? Wala man Di na. gyud di gyud yung nga na humawa. Actually, Ang hum nun. Naglabad ko at the same time na naglagot ko kayong sunod sa balita, puy kahumanan. Diba? Bitaw no, ang probinsyano. Nasa mga sila mga immortal mo po siguro na sila gipatay na ang duha kay eleksyon. Kasi ka isulting mo sa taga Manila nga tana mahayagan na sila. Mahayagan sila og tagaan sila og mga pangisip, malandagan ilang mga panghuna-huna nga unta na makita na nila kung kinsa ang tinuod, kinsa ang dili. Ug unta na dili mo moingon nga mo okay ra mo kay tungod nakabati ra mo istorya sa unahan. You should research some things to be clarified. Ang ato pong balita ron kay di na pagkasaligan. Oh yeah. Everything in the news or the social media are not reliable. Correct. Mga Dili na na siya tinuod pag tanan. radyo na lang mo basig na pa Mas may karaan pa sa radyo gamitan na lang. Bitamax basta daon. Bitaw no basig mo tug-up pa sila tinuod. Much better kung mo kuan mo. And message nimo para sa mga botante. Guys, Pag we know that kuan the election is now alarming today because it's already April 10. Then I think it's a month ago before the election. a month ago, A month before. A month before. I'm sorry, I stand corrected. A month before the election, I advise you to vote wisely. Dili ibutaran si wisely kay di na tawo. Kanang pamili kasi mo maniid mo kibali gamita injong gamay nerves yung utok nga makapanguna-una mo og tarong ba siya or dili. Then you should background check sa mga politician kung maayo ba ni siya. Mas gana ka sa chance nga may buan nimo yung background check unsa iyang nahuman Yung sa background check? background check. Background check ka sa politiko nga unsa iyang nahuman unsa iyang nahuman nga course unsa iyang nahuman. Buotan ba siya din kung mahimo pagkuan sa iyang Facebook pag na stalk Huwag katong nidagan otro, feeling ni mga walay nahimo. tapos sa mga inconvent proven na sila nga nani nahuman depende lang sa uban. Nga naging Korea na sig dawat. Korea na dawat trug sildo lang dawat mo kuno giingon dawat sam. Then guys, ayaw patunto sa mga Sa kwarta. 3,000. You know that money will pass. And ito? Paigo na sa 3 I love ilan them. na ka years. Ang 3. Oh, di ba paigo na imong 3,000 sa 3 years? Oo. Kani mo 3 mil day magastor unahan tong-it diri sabong dito na ayaw gusto ko bitchin tag 3 na. Timan ina. Pila ka bitchin mo pa sa 3 mil ayaw gusto pagpatunto mas gana man ang gipili nimo siya nakadaog then deserving so siya maayo mo kuan mo alagad kana may gusto ka makatuyog kag tarong. Kaysa anang mubutar ka anang way lami makadaog tapos di ka katuyog og tarong kay naguno na ka nagbasol ka. Nay, nasa huli ang pagsisisi mo ng butaran nimo kung mahimo na lang i-invalid injong kuan. So bato-bato sa langit. Invalid. Bato-bato sa langit. Bato-bato sa langit ang matamaan Matamaan. pangit. Tinuod na. So,
No offense. No offense. Oh my God. We're just, ang marang ipagawa sa mga opinion. Kung naigo kalikay, Kung naigo ka likay, kung naigo kasud ka, pangit ka. butoy. Lagom, blatter, piso. Bye! Bye! Ayaw damdama. Kaya wala po na mo ginamdam itong inyong gihimo sa amo. Char! Kahit mang buhat, kasi magawas na yung